say color. Nice. Chocolate of Mango. yellow. Mango of orange. Color brown. Ano? Yellow. Violet. Purple. Guys, Naon ta guys. lagi lagi ang papapa. Ano guys? Wala din ang kuano. Lahat ako ang buto sa balikan ng papal. Is it yummy? Yeah. Come on, let's eat. Wait. Nice. So yummy. Dalam tadi color. Violet. Ano? Ang kaman ni guys. What this color ba yun? Ito mga color. Kanang kuan. Naami kita ang helicopter guys. Dua ka buo. Dala mong ganda. Diba? Diba nabang mo ito dala? Dito lo. Dito. Dito sa tumbalan. Ano sila? Guys, kita na mag-helicopter. Kaya helicopter guys. Iyak ka. Iyak ka daw. Hello? No, magmukbang ice cream ko sila. Nagpapalit sila oh. Hindi mo kawal ka ni guys. Sarap. Gulot sudah bago. Hello guys. Naamay may nabalay guys doon. Naabot ko. Kaya pa naman.